Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na sa minyong ubos nga lagad nga si Papa Joe nga magadalit sa minyo ug lain na sad nga istorya. Ang istorya nga pinada sa usa sa ato ang YouTube subscribers nga tagaan nato og kinabuhi karong adlaw. And by the way, just in case nga kung wa pa mo makasubscribe sa ato ang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong ipadangat diha kaninyo. And sa mga gusto maminaw sa mga karaan natong mga istorya nga wala na niining bago natong format, pwede nyo na ma-check o i-subscribe lang sa ninyo ang Katabi Kauban ni Ate Gems. Katabi Kauban ni Ate Gems. Okay? So dito maglangay ug ania na ang suwat sugilanon nga atong paggabasahon. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong istorya karon naguluhan og My Tita and I. Ang istorya nga pinada ni Vanya. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo og sa tanan nga mga pareho nako nga nagsunod sa imong YouTube channel. Tuwagan lang ko sa pangan nga Vanya. 46 years old. Nagikan ko sa probinsya nga bahin sa Western Visayas. Sa lugar nga kasagaran sa mga kabataan, inighuman nila og graduate og high school, mag-iyahay na og panlakaw para mangindahay sa mga progressive cities like Cebu and Manila. Siya may ka mga managigsuon og ako ang second to the last. Bali, ika-8 ko. Dayon gisundan sa kong manghod nga lalaki nga si Clifford. Tanan ako mga igsuon nakagraduate og high school. Sa among lugar kay naaraman sa duol ang public high school. Ang akong mga igsuon na ginahinay na og kawala sa mua kay inig makagraduate na ganig high school, magplano man dayon sila nga mularga og lain lugar para mutrabaho. Doon ako'y duha ka mga maguwang nga nagpa-maid sa Manila. Pero karon dili na maid kay nakabana naman sila og maayong trabaho. Mao nga niarang-arang ang ilahang pagpamuyo. Ang uban akong mga maguwang nilarga sa Cebu. Nakatrabaho unya ang uban nag self-supporting para maka-eskwela og padayon bisan og vocational lang. So far, okay na sila. Bisan og pobre gihapon pero at least maayo ang pagkabutang og dili kayo magkalisod-lisod kay mga kugihan man sila og wa gud sila'y tapul-tapol. Ang last kanilarga padung sa Cebu para pangitaon ang kaayuhan mao si Clifford nga among kamanghuran. Nagiyahay na sila og kawala sa mua hangtod nga ako na lang ang nahabilin. Kung sa una, saba kaya mong panimalay, sa kalit lang nihilom. Kami na lang tulo sa kung mama, papa ang magtikaw-tikaw. Di man ko pwede nga mupariha sa kung mga igsuon nga mulangyaw para mangitag trabaho. Kay di man ko madawat. Gawas lang siguro og magpa-maid ko. Sa tinod lang okay raman unta na ako magpa-maid ko pero di gyud mosugot ang ako mga ginikanan. Kay ngano kuno nga magpaulipon ko og laing mga tao nga makabuhi raman sila nako or mabuhi raman ko sa bukid. Wa man po may magkalisod-lisod sa pangwarta kay maghatagan ang ako mga maguwang. Daghang mga rason nga di ko pwede nga musunod sa akong mga igsuon. Una, dili ko qualified manrabaho kay wa ko katiwas og eskwela. First year high school ra ko. Mao na akong nahuman og muna paganing pinugos sa akong mama para musulod ko sa klase. Usaon nga mahadlok man ko og eskwelahan kay bulihon ko nila. Ako nga tingog nga kaka. Gipanganak magug ko nga dili straight mo storya Papa Joe. Ako raman pod ang mga igsuon kay di man sila mga kaka. Severe nga pagkakaka gyud ang ako Dugay kayo mahuman ang akong isulti. Munay rason nga muli ko nga maghilak sa una pag elementary pa nako. Kay inig pangutana sa kong maestra, naman ako ikatubag, pero kutob ra gyud sa kong nahuna kay inigsulti nako magkanga-kanga naman. Unya katawaan ko sa kong mga classmate. Kasagaran ang mga lalaki gyud ang kusog kayo magbugal-bugal.
Dili na ko ganahan nga moadtog school pero pugson ko ni mama o papa. Bisag unsa nalay i-promise nga ihatag or ipalit nako para muskwela ko. Pinangga ko sa mambalay labi na sa akong mga igsuon ila kong i-consider nga special child. Dili literal nga special child with special needs kay ang akong pangutok normal raman. Ang akong nagyusultian mao'y akong problema. Kung sa ko kapinangga sa mua opposite sa gawas labi na sa school kay dito ko maka-experience og bullying. Hangtod nga wa na ko makagwanta pag high school nako 2 months ako sa first year ni undang nako. Wa na makapugong sila si mama ug papa nako kay di na magyug ko bisan pa og unsaon. So kaniadto ni undang nako eskwela. Nagtambay lang ko sa mua, tabang-tabang ni mama sa balay. Mayo ko muluto, mulaba, maglimpyo, tanang trabahoon sa balay, kasaligan ko nga mobuhat. Usahay kung wa ko'y siligunon or labhan, maboard na ko dayon, adto ko sa among nataran nga limpyo kayo. Magpaabot og dunay matagak nga mga layang dahon para akong sundon og punit kay ingon ana ko kalimpyada. Inighubo sa ilahang mga sanina ni mama o papa ako dayon sundon og laba. Wag yung may bulingon nga magpundo. Murag ang mga bulingon mao'y mahadlok nako. Usa kahapon niya to samtang nagdaladala ko og silhig sa among nataran, giduol ko sa among silingan. Vanya, matod pa niya. Ayaw palabihi og limpyo kay maikog naman lang ang tamutunob ang inyong nataran uy. Matod pa ni Nang Esme. Igo na ko ni smile, the usual nga akong tubag sa tanang mga tao nga ako masugatan o mga tao nga mag-ekstorya nako, kutob sa kumahimo, likayan nako. Ang mutingog kay dugay magugay kumahuman, kumusulti ko Papa Joe. Banya, nag-text si kakay nako ba? Ingon siya nangita ko ng additional nga maid sa iyahang amo. Basin ganahan ka, matod pa ni Nang Esme. Si kakay, mao nga akong amiga nga anak ni Nang Esme. Classmate na ako pag elementary o pag first year high school. Pero tungod lagi kay niundang ko, siya rin ni padayon o nakagraduate yun siya og high school. Sa among lugar, Papa Joe, bisan pag-graduate og high school pero mas pilion pa nila nga magpa-maid kaysa mga apply og trabaho sa mga tindahan o mga kumpanya. Kung maid magod dali na lang kayo kay mao may among naandan diri sa bukid ang mga trabahoon sa mga panimalay o sa balay. Si kakay nagpa-maid sa Cebu. Iniguli niya sa mua kada pista, di malikayan nga maibog ko niya nga magtanaw kay puti na kaayo siya ug mag-makeup na. Sa una-una nga ganahan pud baya unta ko nga magkadto og syudad. Mao to nga pag-abot sa kong mama ug papa gikan sa trabaho, ako dis lang giingnan nga magpa-maid ko sa Cebu. Unsa? Wa ka nalipong Vanya. Matod pa sa kong mama nga klaro kayo nga di siya mosugot. Na kay gustong paliton? Kinahanglan kag kwarta? Basing gina ka bagong cellphone. Akong inon si Clifford nga palitan ka. Sagbat pa sa akong Papa Joe. Di gyud sila mosugot nga mo trabaho ko. Gusto nila nga anak lang ko sa mua. Anak lang po siguro ko matiguang o mamatay. Wala ko maglali sa akong mga ginikanan kay kibaw man ko nga katong tanan para rapod sa akong kaayuhan. Pero duha ka buwan na nilabay, niabot ang akong manghod nga si Clifford. Si Clifford, minyo na og tuan nagpuyo sa Cebu. Maayo siyang trabaho, unya iyang asawa kay professional pod. Og doon na po'y trabaho nga medyo makaingon ta nga maarang-arang yun ang ilang pagkabutang. Matod pa ni Clifford nga mabdos ang iyang asawa og mga nakay. At Ivania, ikaw gyud akong tuyo diri. Muhang yun ta ko nimo nga pabanon ka na ako sa Cebu para makatabang-tabang ka ni Luida, inig panganak niya. Ako siya kitubag nga ato panangid lang mama ug papa kay ug musugot sila o okay ra pud nako. Siyempre, musugod na sila si mama ug papa kay iyaram po ng mga o iyaram ng apo ang akong bantayan. Di kuyo pagani sila namo ni Clifford sa Cebu. Ni bakasyon sila o pila ka adlaw sa balay ni Clifford. Unya after pila ka adlaw, ni balik sila og probinsya. Ako ra ang mabilin sa balay basta weekdays, Papa Joe, kay bisan og dako nagtiyan si Luida ni trabaho mangyapon. Unya si Clifford, trabaho pod. Nabaguhan ko sa ilang balay kay syempre sa akong tibok kinabuhi sa probinsya gyud ang dating nga akong naandan. Ang ilang balay naaso sa ka low-cost housing subdivision.
Daghang kay mga silingan kay tapad-tapad naman ang mga balay. Pero nakaayo lang kay mga maayo ang mga silingan nila ni Clifford. Nakaamiga ko og mga silingan unya di sila magmayan sa kung pagka musulti. Usahay sa kadugay na kumahuman og doon ako isulti, ina lang kong unahan kung usay gusto na kong isulti. Unang abot nako sa ilahang balay ni Clifford kay makita gyud nako nga way tagad. Daghang kalat, napuno sa abug-abug ang mga estante ug mga appliances. Masabtan naman pod nako nga wa sila time nga manglimpyo kay pareho sila nga busy sa trabaho. Pero lahi na diyang nabot nako kay limpyo na kaayo ang sud sa balay. Pero ming sinaw ug way abug-abug nga mahikapan sa ilahang mga gamit. Unya, way mga kalat nga makita bisan og asa. Arrange gyud pirmi ang ilahang mga gamit. Nahurot na pud ang ilang mga bulingon unya ako gyud nga siguraduhon nga home cooked meal ang ilang kanon. Kaysa una, netong wa pa kumabot, sige lang sila mag-order og luto daan or mukaon sila sa mga fast food. Mga hapit sa kabuan ako nagstay sa Cebu dihang gipanganak na ni Loida ang ilang anak ni Clifford, nga usa ka cute og healthy nga batang babae. Pagabot nila gikan sa hospital, gisugat dayon nako og gikuha ang bata nga puti kayo sa tanan. Ila kining ginganlan og Scarlet Bless. Pila ra may istorya nakabalik na si Loida og trabaho. Tapos na ang iyahang maternity leave. Mo nga kami na lang sa batang si Scarlett ang mahabilin sa balay. Ako ang magatiman niya. Magligo, magpakaon, kung masakit siya, ako ang magtukaw ug atiman lagi. Kay si Clifford ug Loida nagtrabaho man. Tulin na nangalabay ang mga katuigan, makaistorya na si Scarlett ug iyang tawag niya nako kay Mama. Ako po din siyang gistoryahan nga, dili ako imong mama, tita ko nimo, tita. Matod ko pa sa bata, Papa Joe. Naguol ko kay 4 years old na ang bata, di gihapon makamao mo storya. Nahadlo ko, basin og maliwat nako nga kaka. Pero nalipay ming tanan kay pagka 5 years old ni Scarlett, makamao na siya musulti, unya di siya kaka sama nako. Nasubrahan na gani katabian, unya artihon pagyud kayo nga pagkabata. Unsahon nga yung inahan nga sininaan man si Scarlett og pandalaga kayo nga outfit. Dapat nung gani sininaan og pambata kay bata mabaya gyud. Sa tanaw nako kang Scarlett may pagka-spoiled gyud nga brat nga bataa. Kung ato sa balay, medyo buutan kay mahadlok man siya sa mga ginikanan. Pero diyang eskwela na kini sa kindergarten ako gihapon tigatud ug kuha niya sa eskwelahan. Private school ang eskwelahan ni Scarlett. Unya, mga English speaking pagyud ang iyang mga classmates. Usa sa iya mga classmates nga nangutana, Scarlett, is she your mother? Dali kayo nakatubag si Scarlett nga, no, she's not my mother, she's my yaya. Ang nibawaan gyud sa school nila ni Scarlett kay yaya ko niya. Okay naman po nako, pero usa ka adlaw niya to grade 1 na si Scarlett og dihay event silang school, niatian ang akong manghod ug ang iyang asawa. Unya nakadungog gyud sila, diyang gitawag ko sa mga classmate ni Scarlett og yaya. Dito pa nahibawan nila nga yaya ang paila ni Scarlett nako sa iyang mga classmates. Pag uli lagi sa balay, ilang gipatugan ang bata nga nung yaya ang iyang gipaila nako sa school. Ug nitubag pud ang bata nga ganahan lang siya. Suko kayo nga kumanghod og iyang asawa. Ilang gikasab-an og taman si Scarlett. Unya di paigo gipaluhod pag yun nila ang bata. Wala ka na mo paskula sa private school ha, para mawagtangan kag maayong pamatasan Scarlett. Bata pa gani ka, sosyal na kay ka, mura kag dato. Si Tita Vanya nimo nga imong gitawag og yaya, mo na nagbantay nimo sukad ka na tao. Kung wa pa siya, dili makatrabaho imong inahan, og dili unta ka, og di mi maka-afford nimo sa usa ka private nga school. Mao nga magpasalamat kaniya. Suko pa nga sulti ni Clifford sa iyahang anak. Naluoy na kay ko nga nagtanaw kang Scarlett nga basa na kayo sa singot ug mga luha samtang naghilak. Ayaw na lang napaluda si Scarlett Clifford, oy, okay ramang gug ko. Sa may daotan na ng taongan kong yaya, oy. Matod ko pa sa kumanghod. Niduol si Loida na ako ningon nga, Ate Vanya, murag ikaw gyud ang nakapaspoiled aning Scarlett. Ayaw na tumani si Scarlett eh. Sugod karon ako'y mohatag nimo og go signal nga mopitol aning bataa. Kung mahimo, bunalit eh. Matod pa sa mama ni Scarlett. Nitando-tando lang ko niya.
Pero akong kasing-kasing, huot na kayo nga naglantaw sa bata nga nagsigi og hilak samtang nagluhod. Human sa mga 5 minutos, gipatindog na si Scarlett sa iyang papa. Di ko makatuo sa una niyang gibuhat nga nidagan in taon ng bata paingon nako og nigakusdayon. Nga ningon nga, "Tita, sorry." Nakatuo gid ako mga luha kay bisan og maldita ning bataa pero naaman po ni siya side nga butan. Labi na og makarealize siya nga gikan siya nabunalan. Gikakos gyud nako og taman si Scarlett. Ako gitrapuhan niya mga singot ug luha unya gipasuod nako dayon sa among kwarto. Kay kami manduha ni Scarlett ang nag-occupy sa usa ka kwarto. Pagka-Lunes ting eskwela na sab ug ako isip iyang yaya, "Tita, ako mo'y nagatiman niya." Taga alas 4 sa buntag ko mumata para maglimpyo samtang magluto para sa ilang pamahaw. Inigmata nila luto na. Unya, ready na ang tanan. Igo na lang yun sila nga mukaon. Suwa pa nilakaw si Clifford ug Loida sa trabaho ila kong giingnan nga, "Ate Vanya, i-report dayon namo ha ug sige pambuhat na ng Scarlett sa school." Igo ra ko nga mutando nila tungod kay di mangyug ko musaba nila kay di ko gusto nga mambunalan nila ang bata. Sama nitong usa ka hapon padung na sila mamuhi si Scarlett. Kami mga guardians and parents nagpaabot sa gawas sa gate sa school. Sa kalit lang tunay nitawag nako padtuon kuno ko sa principal's office. Ug moto niadto pug ko. Pagsunod ko sa principal's office diha si Scarlett. Ug napoy usa ka batang lalaki nga iyarapon nga classmate. Naghilak ang batang lalaki pero si Scarlett isukig naong. Sa tan-aw nako sa duha ka bata murag gikan nga nagbugno. Gisulti sa principal nako nga ang hinungdan nganong naabot si Scarlett sa iyang office ug iyang classmate. Tungod nako Papa Joe, ako ang hinungdan. Gibugal-bugalan daw ko sa classmate nga lalaki ni Scarlett. Gisundog akong tingog nga kaka ug dugay mahuman. Kawas ana, nahibaw nila nga di gyud ko yaya ni Scarlett kay iya gyud kong tita. Baligi bully siya o gisungog ngano kuno nga namakak para lang ingnon nga dato kay naa siya yaya. Nasuko si Scarlett ug gisukmag niya ang iyang classmate. Nagkulumungay daw silang duha sa ilang classroom. Nahusay raman pod sila sa principal ug ni promise nga di na mangbuli ang iyang classmate unya si Scarlett di nasad manukmag. Nagsakay na may tricycle niya to padung uli sa balay. Ningon si Scarlett nako nga, "Tita, ayaw lang ko isumbong nila ni mama ha." Abtik ra po ko nakatubag nga, "Siyempre, di ko gusto mabunalan na sagka." Pagkatapos sa tuig, first honor si Scarlett, mao nga puwerteng lipaya siya mga ginikanan. Pag grade 2 niya, first honor gihapon. Pero pag grade 3, nahimo na lang siyang third honor. Mao nga puwerteng sukuan ni Clifford o ni Loida. Nganong dili man ka first? Wala siguro kay tuntuon sa. Nakadungog ra ba ko nga nag-crush na kuno ka? Matud pa ni Clifford nga tukang Scarlett. Unsa bay crush pa oy, kabata pa nako. Nya kanang about anang honor gibuhat man pud nako taman ang pag-study pero unsa man nako nga namay niabot nga transferring nga mas bright pa nako. Di na ko mapugos akong utok oy, di ara gyud kutob. Para kang Scarlett, normal ra ang iyang pagsanong nga pangutana siya maginikanan pero para nila binastos na ang pagtubag-tubag ngadto nila. Wa na ko ni respeto kay maayo na kuno kay mo tubag-tubag. Unsaon din ako pa, kundi ko motingog masuko man pud mo nya. Kay magpabungol-bungol ko unya mo tubag ko masuko pud mo. Asa man ko mo lugar? Tubag pa ni Scarlett. Sus, pagkapaspas na kaisa sa pad ni Clifford ug iyang gisagpa si Scarlett. Hinay ra noon pero tungod kay bata sakit gid to. Igo lang ko sa pagpiyong kay di ko makakugtan-aw nga maghilak si Scarlett. Para nako niya to Papa Joe, si Scarlett ang pinaka-importante nga tao nako. Love kay nako bataa. Murag ako ang nakabaton og instant nga anak. Inig sulod nila sa mong kwarto, ako day nga i-hot compress ang iyang naong or bisan unsang labhag nga agi sa bakos or silhig nga ibunal sa iyang Papa Joe. Ako siya nga tambagan nga di na magtubag-tubag sa iyang Papa. Pero tungod lagi kay siguro bright kayo makamao mo rason, mao nga mahug nga bastos na siya ug way respeto sa iyang mga ginikanan basta mo rason. Grade 5 na si Scarlett sunod albi sa klase ug pagkadali ra gyud sa panahon. Magtanaw ko niya nga matug, murag gihapon siya og katong masuso pa siya.
nga ako pirmi ang magsigi kugos niya. Unya karon dalaga na, maibog na og lalaki. Yes, Papa Joe, nakadungog og balita nga nag-crush na kuno si Scarlett og Boy. Natural naman po siguro nga sa ilang panginaron pero makadawat baka ang ginikanan ni Scarlett. Lahi man gud sa mga chismis nga niabot nila. Diyo sa ka-parent nga ni chat sa mama ni Scarlett nga niingon nga nabaniog daw sa school nga flirt si Scarlett kay siya mismo ang nanabi nga iyang crush kay kani nga Boy. Bali ang mama sa Boy ang ni chat sa mama ni Scarlett. Gilaliman ka og mga alas 11 na to sa gabi nga nisud sa mga kwarto si Clifford ug Loida nga suko kaayo kang Scarlett. Natuog noon ta ang bata pero ilang gipukaw para paludhon og asin. Kaluoy sa bata, nalimungawan pa og wa masayod o sa ihang sala. Basta kay gipukaw o gidabudabuhan og sermon. Kasaba unya gipaluhod og asin. Murag gihilab ang kasing-kasing nga nagtan-aw kang Scarlett nga naghilak og nagpingit ka hapdo siyang tuhod samtang nagluhod og asin. Mga 3 ka minutos na siguro to nga nagluhod si Scarlett diyang wala na ko makagwanta og niduol ko ni Clifford ug Loida. Unya naghilak ko silang atubangan og ako silang giingnan nga patindugan na ninyo si Scarlett kay og dili muli na ko sa probinsya. Mularga ko og madayon. Matod ko pa nila. Na-shock ang duha pero nipatuo man pud sila. Ilang gipasulod sa kwarto si Scarlett pero ako nagpabilin nga kay gusto ko na sila makigsulti na ako. Ate Vanya, nakasabot mami nga imong pinangga nimo ning bataa. Kung unsan nimo kamahal si Scarlett, mahal man po kayo namo ni siya ate. Mao nga amo ni siyang disiplinahon kay babae ra ba na. Di mi malipay nga makadungog nga gilibak siya o nya bati kaayo og dungog. Hinaut nga makasabot ka te. Dili nimo pasulabion ang pagka-baby kang Scarlett. Di ba giingnan naman unta ka namo nga ug unsay madunggan nimo sa school, i-report nimo dayon namo. Pero naon sa ba nga sa laing tao pa man mi makadungog og laksot nga balita. As usual, igor ako nga moyungo nila. Di man ko makilalis nila, pero sige po dugto ang ako mga luha kay di gyud ko makaako nga magtan-aw kang Scarlett nga maghilak. Mas maayo pa siguro nga ako nalay ilang bunalan kaysa bata. Nahusay raman po itong itabuha pa ba, Joe? Nangayo og sorry si Scarlett sa mga ginikanan og ni promise nga magbinuta na o dili na mag-crush-crush. Nagpasalamat ko kay okay na. Humaniyan to nakabantay ko kausaban ni Scarlett. Mura na-matured og nabuutan. Grade 6 na si Scarlett sa pareho gyapon nga eskwelahan ug halos tanan nga mga parents ug classmate ni Scarlett na amiga na nako. Ganahan ko nila kay mga mas maayo sila. Kibaw sila nga kaka ko pero makikistorya gyapon sila nako. Puno sa pasensya nga maminaw nako ug kadugay nako mahuman og sulti. Sa usa ka linya nga akong istorya nila. Usa sa mga parents ang akong nasuod, si Elma nga inahan sa classmate ni Scarlett. Usa ka hapon ni adto samtang nag-atang mi sa gawas sa gate sa school, ningon si Elma nako nga, "Tita, nakasuway nagyud kag uyab." Tita di ay ilang tawag nako Papa Joe. Uyab? Wa pa oy. Tubag ko pa. Ha? Anong man nga kagwapa nimo? Puti ug hamis ug kutis? Matod pa niya. Di katawar ko Papa Joe og dayon ingon nga di mo ganahan manguyab kuntinto na ko sa akong kinabuhi. Malipayon na kay ko. Nga ingon ani magbantay kang Scarlett. Unya tita, kay madalaga na lang na si Scarlett. Di na nimo mabantayan. Panahon na po siguro nga malipay kasi mong love life. Uy, matod pa ni Elma. Nismile lang ko niya pero totoo niingon na po siya nako nga, "Tita, naraba ko'y kailang Amerikano. Friend na siya sa uyab sa akong sister. Nikuyog man og ari sa Pilipinas kay mangitag pangasaunon. Ikaw kung naunaan. Mura kong natukan siyang gisulti Papa Joe. Wa man di ko'y plano nga manguyab og labaw na og foreigner. Kay maglisod magandang istorya mag-in-English pa gyud. Di gyud ko magustuhan og laki Papa Joe. Samot na siguro og foreigner." Pero si Elma kulit kayo. Sige siyang text nako nga mag-abot ko no miso sa ka-department store nga doon ra pud sa amoa. Magpagwapa ko o magsuot og sexy nga sinina. Nakunaw na po ko nga bitaw sa, suwayan na gyud nako pero wa ko'y plano nga magpagwapa or magsuot og sexy.
kung unsay akong sinina matag adlaw, mao gyud akong porma nga niadto sa department store. Og tuod man Papa Joe, naabot nako sa among sabot ni Elma nga adto magkita sa food court. Gisugat dayon ko ni Elma. Nitanaw siya nako og ningon nga, grabe po ka tita, uy. Mura raman ka og padung man laba. Niya pa nga nagkatawa pero sige lang kuno ko og ayngon nga, na naman na, diha na lang. Nagkuyog mi si Elma nga naglakaw paingon sa usa ka table kung diin naa didto ang iyang sister ug ang fiancé sa iyang sister nga Amerikano. Og napoy kuyog nga laing idaran nga Amerikano. Mao na kadto si Martin, ang kano nga nangita og pangasaw-unon. Sa tinuod lang gituyo nako nga magsinina nga mura lang og padung manlaba. Wa ko'y arti bisan og gamay. Kay para di ko mauyunan sa foreigner. Nito nga ragyog ko didto tungod kang Elma. Kay maikog ko nga mobalibad niya. Pero naunsa ba Papa Joe nga nabali man hinuon? Ganahan man kuno si Martin nako bisan bisag sige siya ekstorya na kong in English unya uwagan ni ko makasabot sa uban niyang ipanulti igor di ko magsig smile unya sige og tubag og yes. Wa ko makasabot sa gingon ni Martin nako nga ganahan ko siya nako nangita siya wife. Okay ba kuno ko? Tungod kay nakulbaan ko, slang kayo pag in English sige lang kog tubag og yes. Napayes ko Papa Joe. Og napayes pud si Martin. Nalipay siya og iya din kong giingnan og giingnan si Elma nga ug mga kauban nga nisugot na kuno ko nga makigminyo niya. Malipayon po si Elma og ningon nako nga biliban ako nimo tita oy, padili-dili pa ka nisugot man lagi ka dayon nga magpakasal kang Martin. Purti na akong kuyawa Papa Joe sa gisulti ni Elma. Unsa? Ako nisugot magpakasal niya, wa siya kuyapi. Di ko oy. Nako pa dungan sa pagbiya og nilakaw ko nga way lingi Papa Joe. Pagkalunes nakita na po Miss Eskwelahan ni Elma ug matud pa niya nako nga ako'y gisayangan sa opportunity tita kay butan na bagay ito si Martin. Gananon tak ito siya nimo. Ingon siya basin og mausab pa ko nimo una ipaingon lang kuno ka. Gibati pag kong kasayang Papa Joe kay syempre tao lang ko. Ni santop sa akong imahinasyon nga basin og makadama paday ko bisan og wa na ko planuha dunay maabot. Para magud nako Papa Joe kontento nako. Wa ko'y plano magminyo kay usapa. Di nako biyaan si Scarlett. Mag-unsa naman lang siya og magminyo ko. Unya dadon ko sa Amerika. Di pa manggani makamao maligo si Scarlett. Hungitan pa mga nako para mo paspas og kaon. Kinsa naman lang mohatod kuha niya sa school. Ako nang gipromise ang gulingon nga silbihan ako si Scarlett taman sa panahon nga iya kong kinahanglanon. Kung hatagan lang kog mayong lawas ug moabot ang time nga maminyo siya ug magkaanak. Basta naa pa lang ko'y kusog. Ako gihapon na mobantay sa iyahang mga anak. Grade 7 na si Scarlett niya to. Dalaga na siya og dagan ng mga kausaban sama sa nabuutan na siya. Buutan na magikayo siya. Daan pa man dyan siyang buutan sukad pa sa una. Pero mas ni-matured na ug doon na siya kaugalingon nga panglantaw sa bang tao labi na nako. Usa ka adlaw nga Sabado kadto. Iya kong yapura og dali kay mga ekonomi og simbahan. Ang simbahan sa ila kay walking distance ra sa among subdivision. Abi no ko manimba mi pero di ay. Pag abot na mo sa simbahan daghang tao nga nakagaon og mga nindot kaayo. Tan-ahon kay do na di ay gikasal. Kailan nimo gikasal day? Pangutana ko pa ngadto niya. Dili tita oy, wa ko kailaan na nila. Tubag pa niya. Unya, nganong naaman ta diri? Pangutana ko pa ngadto niya. Mato ni Scarlett nga niana mi para mananaw lang sa gikasal. So, diha ra gyud mi sa gawas, naglili sa sud simbahan samtang ni paso ang gikasal. Nindot kay og gawon ang babae tita no, pero dili gwapa. Matod pa niya og nitukar na sad ang iyang pagka-etsosera. Uy, madunggan gani ka. Matod ko pa nga to niya. Angayan ka og magsuot og wedding gown tita. Tubag pa ni Scarlett nako. Na di ginamay tabo kay di ko magminyo. Panigurado ko pa ngadto niya. So kaniya to basta way klase unya naa siya madunggan nga kaslon sa maong simbahan mga tuminduha. Maglakaw lami paingon sa simbahan para mananaw sa gikasal. Wa ko idea sa iyang giplano Papa Joe, pero nakamatikod ko nga doon na siya wa isulti nako sa mga nanglabay nga mga adlaw.
Ako lang nabantayan nga dunay ka-chat si Scarlett sa iyang phone. Unya, pirmi na ko masakpan nga iyang iatubang ang kamera diri ka nako. Usa ka adlaw niya to gingnan ko ni Scarlett o gingnan ni Scarlett ang iyang mama nga ipasalon daw ko, ipariban ang buhok o magpamanicure o pedicure. Siyempre, nibalibad ko kay nga nagudin taon. Kinsa may akong pagupahan. Pangutana ko pa nila siyang mama. Si Loida nga mama ni Scarlett mo inisulti nako nga naa daw kami nga lalaki nga taga Greece. Pasensya na gyud Ate Vanya. Kini gyud imong pagumangkon ang salarin. Siya nakigchat-chat og foreigner. Unya imong pangan og picture ang gigamit. Ako na ning nakusnitan og taman na sermonan na pud ni siyang papa. Pero karon lang ko nakarealize nga siguro angay na pud ka malipay ti oy. Matud pa ni Loida. Nagkabunga-bunga ko nagpamalibad nga di lagi kog foreigner. Pero matod pa nila nga naabot na kuno sa Manila ang maong lalaki nga taga Greece. Akong gikasaban si Scarlett. Nonsong ko buot-buot man ka. Ikaw gyud pagkakita niya nako kay di jud ko. Matod ko pa. Ate Vanya, for friends naman ning kang Vince while nagchat-chat me. Wala ba siya nagisgot ng mga asawa siya nimo or what? Gusto lang niya makipag-meet nimo in person. Depende na lang ninyo kung magkasinabot mo. Sige na lang kay friends naman kuno. Nisugot na lang ko nga magkita mi pero ang problema unsaon ako pag-istorya niya nga maglisod gani kog istorya og straight nga Bisaya ang English na ba. Nikatawa si Scarlett og ningon nga okay ra tita kay di man po na maayo mo English sa Vince kay Greek man na iya language. Do makamaw siya English gamay ra sa tita. Kanga pa. So, baut-baut ragid mo. Gamit lang mo Google Translate. Pagkawa gibutaw ni mo Scarlett, uy, gipahamak man ko ni mo. Matod ko pa nga to niya. Pila na may istorya ni abot gyud si Vince nga taga Athens, Greece. Nag-check-in siya sa hotel sa Cebu. Unya, nangadto mi sa hotel nga iyang gi-check-inan. Taas ang height ni Vince, maguwang nako og 15 years, pero di mailang nga idara na. So pa ko ni adto sa hotel gibriefing na ko daan ni Scarlett sa ilahang mga topic ni Vince katong nagchat-chat pa sila. Unya gitudluan po ko niya saon paggamit sa Google Translate. Dayon lakaw nako nihungong pa si Scarlett nako nga Tita Vanya, gituyo gud nako na og pili si Vince kay Greek unya ikaw Pinay. Kamaw kag English gamay, siya pod gamay ra sad og English. So inistorya ninyo pareho ra mo nga mga kaka. Papa Joe, nagkita gyud mi ni Vince. Kung kanus ako nagpindaron og 46 years old, maupod ang pagkasuway nako og pakigdate og lalaki nga usa ka Greko pagyud. Sakto si Scarlett nga mas maayo dili ka mao mo in English nga foreigner kay pareho ming duha nga mga pangapa kung unsay isulti. Mao nga sige na lang mig-type sa cellphone sa Google Translate. Nag-enjoy noon ming duha kay i-type ra man pud namo ang among isulti. Friendly kayo si Vince og gentleman unya caring pud kaayo bisan kadto pa mi nagkita. Nang-invite siya nako nga moadto kuno mi og Coron, Palawan. Pero nahadlok ko nga mukuyog niya kay syempre kami ra biyang duha og basin dunay mga lapa-lapa. Mao jud nay akong gikadlukan kay sukad-sukad wa para bagyo lalaki nga nakahikap nako. Akong gingan si Vince nga hunahunahon sa nako kung mukuyog ba ko niya sa Coron, Palawan. Akong gingon niya nga manangit sa ko sa akong pamilya. Pag-uli nako sa amoa, gitagbo ko nila ni Clifford, Loida ug Scarlett. Sila gyud tulo. Murag sila na excited sa nahitabo nga nakig-date ko for the first time. Unsa man tivan niya? Makigminyo si Vince nimo? Pangutana pa ni Loida. Wala man siya gisulti ang giingon ako mangadto kuno mi og Coron, Palawan. Pero mamahadlok ko nga mukuyog kay basin og unsaon ko didto. Gusto na ko nga kung mukuyog ko niya kanang gusto niya nga kami region duha. Unya kana nang kasal nami. Subot ipasabot nga okay ra day nimo nga pakasal kang Vince. Pangutana pa nila nako. Nagduha-duha kog tubag. Sa una nga okay man si Vince pero di ko gusto nga mabiyaan ako si Scarlett. Mag-unsa naman lang si Scarlett og pakasal kong Vince. Muna una na kong pangutana sa kong kagulingon. Dihayon, nido si Scarlett nako og nigakos. Tita Vanya, ayaw na ko gunahunaa. Dako nako, high school nako, kaya na nako akong kagulingon.
Sukad ko na tao, ikaw nga ko nadak-an. Tibok ni mong kinabuhi, naglibot ra gyud nako. Sakto na kay tita oy. Ikaw na pud this time. You deserve to be happy. Gusto na mo imong tibok pamilya nga masuwayan pud nimo ang laing standard sa pagpakabuhi. Dili kay ari na lang gyud ka sa balay sige nya masilang kag panlimpyo, manlaba, luto, magatiman namo nga imuhang pamilya. Panahon na pud nimo nga hatagan nimong chance imong kaugalingon nga malipay. Nakailak jud ko sa kung nadungog sa kong pagumangkon. Kadako na kausaban niya. Murag kahapon raman to bata pa kay siya og spoiled brat pa gyud kayo. Pero karon matured na kay magunahuna. Pagkasunod adlaw nakita na pud mi si Vince. Nakalitan ko sa iyang gitunol nako nga usa ka singsing. Matod pa niya sa Google Translate nga, I really like you, Vanya. I want to marry you in Greece. If you say yes, please wear this ring. Wala din ko makatype. Igo ra nun ako siyang gitutukan. Unya nagtype ko ug ako siyang giingnan nga mananghid sa ko sa kong family. Nitando ra man pod siya ug ningon nga mas nisamot ang iyang gusto nako kay family oriented kuno ko. Hangtod nga nakauli na ko sa mua. Wa gyapon ko makadesisyon sa kung tubag kang Vince kung dawaton ba nako ang iyang wedding proposal. Pagkasunod adlaw nakalitan na lang ko diyang niabot ang ako mama ug papa. Og sila mismo ningon nako nga gusto nako si Vince dili na magduha-duha kung gusto nako ug dawat nako sa iyang proposal. Halos tanan na ko mga igsuon na nawag nako kay paminyoon na lagi kuno ko. Pagkagabi niya na samtang nagtapad mighigda si Scarlett ningon siya nako nga I guess mag-anad-anad na ko nga mag-inusara sa room tita. Kay magpakasal naman ka. Muadto na ka Greece. Sana all. Kuhaabi ako tita ha. Petisyon ni ko ha para makaadto ko Greece. Papa Joe mao kini akong kaagi sa kong tita Vanya. Ako din si Scarlett ang nagsuwat ani. Kay si tita Vanya mahilig mo siya maminaw sa imuhang love stories pero di siya musuwat sa iyang kaagi. Nagpakasal din sila si Tita Vanya ug Vince niadtong June of 2018. Ug sa pagkakaroon tuwa sila sa Greece. Makamao-mao na siya nga mag-Greek kay gitudluan naman siya siyang bana. I can still remember sa paglarga ni Tita Vanya nga wa gyud ko nagpakita nga muhilak kay basin og mawili siya nako ug mausab ang iyang unahuna kay knowing her di siya gusto nga makita ko nga mag-uol ug maghilak. I am very blessed sa love ni tita nako. Kung giyon sa kunya pagsilbi sa masusa ka prinsesa nga halos di ko niya pahilakon, di palihukon kay siya lang pirmi ang mulihok para nako. Sa tinuod lang ang rason nga gipangitaan ako siya og foreigner kay nakonsensya ko sa gisulti ni Tita Elma nga mother sa akong classmate. Kung nakahinumdum pa mo nga iyang gihatagan og foreigner si tita sa una. Ganahan unta siya ato pero nidili siya kay ako ang iyang ginahuna. Kay kinsa na lang daw ang maghatugkuha nako sa school. May tita, permilaing tao ang iyang ginahuna. Una ang iyang pamilya. Mao nga deserve niya nga karon iyahan na sad nga happiness ang iyahang atubangon. Dini na lang kutob Papa Joe. Thank you so much o ginaot pa nga mabasa nimo sa imong YouTube channel para malipay si tita. Kini imo magtatampo. Scarlett.